Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manao sa kanimo. Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang pista sa usa sa mga unang 12 ka mga apostoles ni Kristo, si San Bartolome Apostol. Ang iyaning original nga ngan kay si Nathanael. Unya usa ni siya sa mga nagtuon og maayo sa balaang kasulatan o misuway pag question kung tinuod ba nga si Kristo mao ang Mesiyas. O tuod man iyang napamatud-an ug nagpakamatay siya para sa maong pagtuo. Uban kaniya atong padayong iampo ang kalinaw, panaghiusa sa tibuok kalibutan, labi na sa mga nag-away karon nga mga leaders nato. Ug ang atong nasod makakabot unta sa tinuod nga kauswagan binasi sa pagtulunan sa Ginoo. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors nga padayong nagtabang nato dinhi sa atong mga proyekto. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdum o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios, langit nung hari, Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita, liguna dinhi kanamo o Ginoo ang pagtuo, pinaagi niini si San Bartolome imong apostol, nahiusa sa imong anak sa tibuok kasing-kasing. Itugot nga sa iyang pangama, ang simbahan mahimong timaan sa kaluwasan alang sa tanang katawhan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa ang gipadayang. Unya miduol kanako ang usa sa 7 ka anghel nga nagdalag 7 ka panaksang puno sa 7 ug katapusang katalagman. Miingon ang anghel, dali ngari ug patan-awon ko ikaw sa pangasawunon, ang asawa sa nating karnero. Unya gigamhan ako sa espiritu ug gidala sa anghel ngadto sa tumoy sa habog kaayong bukid ug gipakita kanako ang Jerusalem, ang balaang syudad nga mikunsad gikan sa langit ug gikan sa Dios, naggilak-gilak kini sa himaya sa Dios.
Migilak ang syudad sama sa bililhong bato, nga daw haspe ug tin-aw sama sa bildo. May dako ug habog nga paril kini, ug may napulog duha ka ganghaan, nga gibantayan sa napulog duha ka anghel. Diha sa mga ganghaan, naisulat ang mga ngalan sa napulog duha ka banay sa Israel. Kada kilid sa syudad, may tulo ka ganghaan. Tulo sa silangan, tulo sa habagatan, tulo sa amihanan, ug tulo sa kasadpan. Gitukod ang paril sa syudad ibabaw sa napulog duha kasukaran ng bato, nga gisulatan sa ngalan sa napulog duha ka aposteles sa nating karnero. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang imong mga higala nagtugan sa himaya sa imong pagkahari, Ginoo. Ang imong mga higala nagtugan sa himaya sa imong pagkahari, Ginoo. Pasalamata kanimo ang tanan mong mga buhat, o Ginoo. Ug padayga kanimo ang tanan nga nagtuo kanimo. Pasultiha sila bahin sa himaya sa imong gingharian. Ug pasuginla sila sa imong gahom. Ang imong mga higala nagtuan sa himaya sa imong pagkahari, Ginoo. Pasaysaya sila sa katawhan, mahitungod sa imong gahom, ug sa mahimayaong kasanag sa imong gingharian. Ang imong gingharian, maoy gingharian alang sa tanang katuigan, ug ang imong pagmando nagalungtad latas sa tanang kaliwatan. Ang imong mga higala nagtuan sa himaya sa imong pagkahari, Ginoo. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi, ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo haduol sa tanan nga nagasangpit kaniya, sa tanan nga nagatawag kaniya diha sa kamatuoran. Ang imong mga higala nagtuan sa himaya sa imong pagkahari, Ginoo. Alleluia, alleluia, kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos kay Ebanghelyo sumala ni Juan. Mayawan ikaw,
Gipangita ni Felipe si Natanael o giingnan, gikahibalag namo ang gihisgutan ni Moises sa basahon sa balaod o gihisgutan usab sa mga propeta. Siya mao si Jesus ang anak ni Jose nga taga Nazaret. Doon na bagoy maayo nga gikan sa Nazaret, nangutana si Natanael. Ngari og tan-aw, mitubag si Felipe. Sa pagkakita ni Jesus kang Natanael nga nagpadulong kaniya, miingon siya, ani ay tinuod gayod nga Israelita o walay ikasaway kaniya. Nganong nakaila ka man kanako, nangutana si Natanael kaniya. Si Jesus mitubag, nakita ko ikaw didto ilalom sa kahoyng igira sa wala kapatawga ni Felipe. Si Natanael mitubag, magtutudlo, ikaw mao ang anak sa Dios, ikaw ang hari sa Israel. Si Jesus miingon, mituo ka ba tungod lang kay miingon ako kanimo nga nakita ko ikaw ilalom sa kahoyng igira? Makakita kag mas kahibulungan pa kay niini. Ug miingon siya kanila, sultihan ko kamo, makita ninyo ang langit nga maabli ug ang mga anghel sa Dios nga magsaka kanaog diha sa anak sa tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ang kinaiya sa Ginoo, mga igsuon, dili gyud mamugos nga tuuhan siya. Ang iya ra gyud magpakita lang siya sa kamatuoran kinsa siya, nya naa na nato ang pagdiskubre ug ang pagdawat sa kamatuoran. Muna si Felipe, nakakita siya sa kamatuoran, iyang gisangyaw ngadto ni Natanael, wa sad mo tuo dayon si Natanael, giingnan rasad ni Felipe, adto lang ikalay personal nga tan-aw. So kining pagtuo natos Ginoo ug ang atong pag-ila niya, personal gid ni nato. Mo nang importante kay nang naatay personal experience. Gitawag na to faith experience nga personal ba? Kamo na amoy personal nga faith experience with Jesus. Pangutan na imong tupad na unsa may imong personal experience ni Jesus. Pangutan na. Kay kung naa na taana kanang gitawag og personal experience, din agi ta matarong bisag unsaon pata, bisag patyon pata. Mao na hitabo ni Natanael og sa ubang mga sumusunod ni Kristo, apil ng atong gauna nga duha ka santos dinis Pilipinas, Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, din agyod matarog basta na ay personal experience. Nagta na karon nga siging away aning bahin aning history sa ato kunong Pilipinas, ano na revisionism, na ako na yung mga gi-revise ang history. Kanang history, ma-revise gina siya kung ang mga tao nga na-involve sa maong history, why personal experience nga solidly grounded. Pero naagitay personal experience niya, solid ang iyang ground, di gina matarog. Muna sa atong first reading, gibutang dinhi nga ang bag-ong syudad, katong nagilak-gilak ka syudad, nga nakita ni San Juan, siya may gasuhat aning Revelation, gipasukad ko do sa 12 ka mga lig-on nga sukaranan. Ano bang mga foundation ba? Kinsa man ning maong foundations, mga ngan sa mga apostoles ang nakasuwat didto. Pasabot, gipasukad yun sa mga tao nga dunay personal commitment
personal experience sa Ginoo. Pananglitan, kulatahon ka sa imong bana. Unsa man na? Personal experience sa Ginoo o personal experience sa demonyo? Ha? Namang kulatahon ka ba? Bunogon ka? Unsa man na? Unsaon na nimo pagsabot? Personal experience sa Ginoo o sa demonyo? Depende lagi na nimo. Unsa man nga personal experience, tanawa si Nathanael og si Felipe, unsa ilang gistoryahan? Ingon sila, nakita na namo or nakita na nako, ingos Felipe, ang gihisgutan ni Moises sa iyang balaod ug ang gihisgutan sa mga propeta. Pasabot katumanan sa pulong sa Ginoo. Yan si Nathanael kay gabasa man pud siya sa kaning scripture kay mao man ilang kinaiya magbasa gani sila og scripture adto na sila sa mga tungod anang dagkong kahoy. So dito siya gabasa sa tungod sa kahoy nga igira. Ani ngadto sa siyang Hesus, giingnan sa siyang Hesus, kani mo ibuotan kaayo nga Israelita kay magsigig yung tuon sa Bible. Siya nganong kaila man kanako? Ya, nakitaan man tika dito sa may kahoyng igira. Nagbasa kag scriptures. So nakita dayon ni Nathanael nga ang tinuod nga Mesiyas di na nimo kinahanglang sultihan, kahibaw na siyang daan unsay nang hitabo sa palibot. Mao ditong niingon dayon siya, ikaw magtutudlo, ikaw ang Mesiyas. Ingon si Jesus, giingnan lang tikang nakitaan tika dito sa kahoyng igira, hat na kay ka, pakitaon pati kag labaw pa na, maabli ang langit ug magsaka kanaog ang mga anghel. Pasabot, the more nga mo experience ta ni Jesus, the more nga mag-anam ka exciting ang atong kinabuhi. Nakaron kay gikulata man kas imong bana, unsa may pasabot ana? Natuman ang pulong sa Ginoo nga nag-ingon, kung tamparuson ang imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Di ini kahibaw nimo ana, mingon dayon ka, salamat Lord nga gitagaan ko nimo bana nga nakapatuman sa imong pulong diri kanako. Wala din adyo ka makigbuwag sa imong bana nga naman do na naman kay personal experience sa pulong sa Ginoo kay siya man mo'y nakapatuman sa pulong nga kung tamparuson ng imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Nya anha nimo diha masinati, ninduta di ay no? Ning tamparuson ta sa atong gihigugma. Di ba? Saan? Sakto dili. Ang mga tawa man mo, di na sakto nga, experience mo na. Nya ang sunod ayon nga mahitabo. Ang sunod nga mahitabo, ang imong bana kay nagbisyo mo to, kuhaon niya ang tanan ninyong kabtangan, iyang ipamaligya kay nagsuyop man. Di wa na mo'y kuan, wa na mo'y makaon. Unsa man na? Experience na sa Ginoo o experience sa demonyo? Kung nagbasa kag Bible, nag-ingon gud ang Ginoo, bulahan kamong mga kabos. Di ba? O di niyo ka, yan nasad. Tuma na sad. Salamat ani akong bana Lord kay sinati ginako ang kakabos. Di magsige na lang pasalamat tanaw ka sa imong bana. Nya gipamaligya man yang inyong mga butang. Oy, sugo mo sa nas Ginoong nag-ingon, ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Kisa may ning pahimo sa imong kuan, sa inyong mga butang nga gibaligya, ang imong bana. Nya unsa man imong bana? Kabos kay way trabaho, sige lang standby. Nya unsa may mahitabo nimo isip asawa? Kung anhi ka dinhi magtan-aw, mahimo dayon kang tinuod nga lig-on nga magtotoo. Kamao kay kang mutan-aw hain ang Ginoo diha sa mga lugar nga murag way Ginoo. Kana may tinuod nga pagtuo, kana bang makakita tag Ginoo sa sitwasyon diin murag way Ginoo. Sa dihang nalansang si Kristo sa krus, ang mahal nga Birhen Maria, ang nakita niya ang presensya sa Ginoo, motong wa siya masuko, wa siya mahadlok. Nga naman,
Ni anang purting ilarang kahimtang nakita sa mahal nga birhen ang katumanan sa planos Ginoo nga nag-ingon, kung iisa na ako gikan sa yuta, kabigo nako ang tanang mga makasasala nga ri kanako. Mao na nakita niya. Ay, importante kayo na. Nang litan ron, ingnon mo palit mong slot. Ana, ang saman, kakita mo sa Ginoo diha. Oh, natanawa ang nakakita. Gabalik-balik og palit. Tanawa ang wakakita. Di gyud maminaw. Sige ra gyud sila tigom sa ilang kwarta. Di gyud mo palit. Oh, na nga agwanta lang tag aginod aning ginagmayng halin. As of yesterday, ang atong halin niabot na og sa dopes niabot na og 2,944 slots. Oh, pakpakan na to. Naghanap niya ang ato sang special slot katong SBF MP para karong September 5. Niabot na sa ang atong halin og tag 500 man ni per slot. Niabot nag 183 ka slots. Oh, pakpak yapon. 1,817 na lang ang nahibilin sa SBF MP. Kining maong mga tao nga namalit niini sa tinud-anay lang, doon na sila mga personal experiences sa Ginoo. Ug di na sila ganahan mohunong og palit. Naatay mga followers nga moabot tingali ning mga 200,000 tibuok kalibutan, mao ginay labing minus nga followers nato. Nya ang namalit karon na aras mga 2,000. Hinaot unta gusto sad nga mong personal experience ang 198,000 ka mga tao. Mamalit lagtag sa kaslat, di ba? Makita gid ninyo ang kalainan ug wapa mo kapalit, testingin ninyo. Ug di sad mong ganahan mo palit og usab, luoy kayo mo. Nga naman, imong gihunong ang imong relasyon sa Ginoo. Ingkaw niya pa dir, mapobre ta na sige tagpalit. Testing tanaw na to. Mapobre ba? Nabitay ni testimonya karong bag-o. Wa na gid sila hapit makaon. Niya pagsimba niya diri ni saad man gid siya nga mupalit og slot. Ingon ang iyang asawa sigig siko yang asawa nga ay lalagi usag palit karon kay bawo bitakang naatay palitonon dito pa mga tambal sa mga bata tapag ito'y kuan. Anong mupalit pa juga karon? Palit lagi taday kay ako na gining gipanaad. Ingon siya, ay ayaw lang lagi usa. Musabot ra ng Ginoo Ana, iya yung gipalit. Wag sila bugas. Ana, agwanta lang sa kuno sila nga tog lugaw-lugaw usa. Magkadangtan kuno mga pila ka adlaw ning abot ang grasya nga wa nila paabutan. Karon dagko na noon kay siya gipamalit nga slot. Gani, mo sponsor pa siya sa ato dinhing mga pipila ka mga feeding sa dias prisuhan. Nag-feeding man tagahapon, misa ta dito sa prisuhan sa Liloan. Ana, usa na siya mo voluntaryo nga, pader ako say angkon sa tubig pader. Ako'y angkon, ana. Kay pastilan diha gid gasugod ang akong kasinatian sa grasya. Dihang ako yung tinuod gina kanang ako yung ituban ang akong panaad sa Ginoo. Kana personal na niyang experience. Bisag unsaon pa na ni muglalis. Mamatay na lang kag linalis anak niya din agi na mutuo. Kay kahibaw man siya nga naa na siya personal experience sa katumanan sa pulong sa Ginoo. Ug mauna ang atong misyon sa kalibutan. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag, ang imong mga higala nagtug-an sa himaya sa imong pagkahari, Ginoo. Magsigi unta tagtug-an sa pagkahari sa Ginoo, dili magsigig tug-an sa atong mga personal accomplishments, paggarbo aning atong mga naong, paggarbo anang unsa na nimong sayaw-sayaw des TikTok, paggarbo anang imong sakyanan, anang imong balay, dili ang Ginoo kun maghari mao na importante nga ato isangyaw ug mao na roy kuwang sa kadaghanan sa atong kaigsuonan ang personal encounter with God as our King, as our
provider. Sige, nindog na ta. Mga igsoon sa pagpasidungog nato ni ining apostol nga si Nathanael or si Bartolome, atong gipasidunggan ang Ginoo nga mo'y naghatag sa tanan. Busa malaumon kitang muingon, amahan dungga ang among pangamuyo. Amahan dungga ang among pangamuyo. Alang sa simbahan nga nagpalambo sa espirituhanong mga kalihukan nga maoy nagbuhong sa pagtuo sa katawhan sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pangamuyo. Alang sa mga nagupot o buhatang pampubliko nga magmatinud-anon sila sa ilang katungdanan, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pangamuyo. Alang sa mga nag-ugman diha sa mga apostolado sa kabatanunan, nga mahimo silang takos sa pag-umol sa nasod ngadto sa pagsunod kang Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pangamuyo. Alang sa mga sakop sa kabanayan, nga makakat-on silang pagsalig o pag-agwanta sa usag-usa, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pangamuyo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon sa Dios nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pangamuyo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pangamuyo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pangamuyo. Alang sa kapahulaing dayon sa mga magtutuong mihalina, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pangamuyo. Maaghop ug maluluyon nga Dios dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy nganha kanimo diha sa pangama ni San Bartolome, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mystify the gifts we bring to you. Bounty of the earth receive anew. Take and bless the work of our hands. Mystify these gifts at your command. Sun and moon and earth and wind and rain, all the worlds contained in every grain, all the toil and dreams of humankind. All we are, we bring us bread and wine. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa mga kamot, alang sa pagdaig pangimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Sa paghandom namo o Ginoo sa pangilin ni San Bartolome nga apostol, nangamuyo kami nga sa iyang pangama, makadangat kami sa mga hinabang niya, sa kang kansang dungog, among gihalad kanimo ang mga gasa sa pagdaig. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausap kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo.
Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles, aron mubarog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan, ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan, og magtanyag sa langitnong mga pagtulunan aron pamation sa tanan nga katawhan, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dahigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kadinyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles sama ni San Bartolome, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen.
Maghiusa ta pagsangpit sa atong langit ng Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Amahan namu nga sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian. Mahatuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasahaylo kami sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
ang lawas ni Kristo. Amen. Be still for the presence of the Lord, the Holy One is here. Come bow before Him now in reverence and fear. In Him no sin is found. We stand on holy ground. Be still for the presence of the Lord. The Holy One is here. Magampo kita. Nakadawat na kami Ginoo sa pasalig sa among kaluwasan, nining among pagsaulog sa pangilin ni San Bartolome nga apostol. Nangamuyo kami nga mahimo kini alang kanamo, nga hinabang alang sa kinabuhi karon ug sa umaabot. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa kalig-on sa pagtuo. Nga ato lang buhaton, maningkamot gitang donatay personal faith experience. Pinaagis pagtuman sa sugo sa Ginoo diha sa tanan natong buluhaton o kahimtang. So salamat kaayo sa mga nituman sa sugo sa Ginoo nga manghatag kita. So ang atong DOPS ang nakapalit na niini niabot ng atong halin og 2,944 na pay 52,056 ka slots. Pero ato gyapong pakpakad ang namalit niini. Salamat kaayo. Para sa ato sad nga SBF MP, para sa atong ipanghatag ng mga bugas ngadto sa atong mga labing minus 2,000 ka mga families karong September 5 sa atong foundation anniversary, 9th foundation anniversary. So nga atong halin 183 slots na, tag 500 ni, napay nahibilin nga 1,817 ka slots. Ato gyapong pakpakan ang namalit ni. So nga mo'y mga extra nga bugas sa inyo, nga tag 5 kilo nga packed rice, pwede na ninyo dadon din sa simbahan o atong itampo para sa pagpanghatag unya sa atong mga kaigsuonan nga mga kabos dinhi sa atong parokya. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanin. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang misa, padayonon nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.